aras sa balay, sige pagreklamo. Siguro oras na para magtinabangay, mamino na lang ng tanan. Aron sakit di na magdugay, ana lang yung kagamay. Ang ilang mga paghangyo nganong kanang may bandera, dili pa man mahimo. Pamino na lang mo aron dali na mahuman problema sa Pinas. Ato masolusyonan na atay Ginoo nga andam siya muuban ug sa bisag unsang oras di gyud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente. Una sa tanan, saludo sa kapulisan, dako nga sakripisyo ang inyong giatubang. Andam mo nga mo alalay alang sa mga katawan, andam mo disiplina para ka natong tanan. Unta di na ta magpagahe, maminaw na lang ta kay di ra ba lalim ning mahilayo kita sa pamilya, samtang ikaw hinanok sa pagtulog og sila gayaran nila minti ng kahadlok kanang pag-istambay ra nimo diha sa balay. Dako na tabang nakaayo nasa ilabay kay kanang ilang pagtambag para ramampod nato dakan masulbad na dayon ning problema sa ato. Kanang bandira imbis maupay gitagaan, gayaw-yaw na manua kay kuno daw gikulangan. Wala man gani nimo mahimo nga mangumusta, kumusta ha ang ilang sitwasyon kung okay ba? Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente, salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin, salamat sa lahat kayo ang tunay na bayani, salamat sa iyo ikay aming presidente. Labi na sa mga doktor nga maoy nag-asikaso sa mga pasyente nga naigo diri sa ato, walay kahadlok nga mo ato bang sa mga tawo, walay pakabana kung okay ba o positibo, wala nila huna-hunaa ang mga kahadlok pagmahal o pagsalig ang naa sa ilang utok o diba dili lalim ning ilang trabaho tas kita na aras sa balay, sige pagreklamo. Siguro oras na para magtinabangay, mamino na lang ng tanan. Aron sakit di na magdugay, ana lang yung kagamay. Ang ilang mga paghangyo nganong kanang may bandera, dili pa man mahimo. Pamino na lang mo aron dali na mahuman problema sa Pinas. Ato masolusyonan na atay Ginoo nga andam siya muuban ug sa bisag unsang oras di gyud ta niya biyaan. Salamat sa lahat ng tumutulong sa atin, salamat sa lahat ng mga frontliners natin,
ating presidente. Good morning mga kasyargaw! Good morning sa tanan nato mga ka-stream din ha sa atong mga viewers. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Good morning usab sa mga taga-Dapa, sa taga San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna og sa Isla sa Socorro. Good morning kaninyong tanan diha. Maayong buntag usab sa mga silingan nato nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug ang Dinagat Islands. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning, good morning, good morning usab sa mga ka-livestream nato, mga viewers nato din na. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Shout out kang Jai Rain Murillo, kang Christine Karen Fajardo, kang Junri Judge Valenzuela. Happy viewing kaninyong tanan. Og sa tanang nag-birthday karon, happy birthday kaninyong tanan. Balik na usab kita mga kasyargaw sa atong programa Siargao TV News para paghatod kaninyo sa mga importanteng balita, updates dinhi na sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga og sa tibuok Pilipinas mga kasyargaw. Ang mga latest nato na mga updates. Good morning usab sa tanang frontliners nato na padayon nga naghatag sa ilang kusog effort para na makahatag sa ato ng sakto nga serbisyo mga kasyargaw. Kamusta kamong tanan? Unta na ang iyon nilabay na weekends mga kasyargaw, nagmalambuon, nagmalipayon, nagmadasigon mga kasyargaw. Ilabi na karon panahon sa krisis mga kasyargaw. Daghan ang ato nga mga balita alang na karong buntaga mga kasyargaw. Please do like and share sa atong page mga kasyargaw para daghan ang makahibalo, makasinati, makahatag ng impormasyon sa lain pang nato na mga kaigsuunan mga kasyargaw. Daghan ang nag-birthday mga kasyargaw. Happy birthday kaninyong tanan. Kung naa mo i-greet, just message and comment din na sa atong live stream. Ato nang basahon alang na kaninyo mga kasyargaw. Apan karon ang atong mga headlines sa mga balita. Duha ka batan-on sikop sa kapulisan sa munisipalidad sa Del Carmen.
Samtang reorientation gihimo na usab sa Socorro Municipal Police Station. Samtang duha ka tawo dakpan tungod sa pagbiyahe sa walay permit nga mga kahoy. Samtang 30 ka pamilya sa syudad sa Surigao nakadawat og food packs og face mask gikan na sa kapulisan. Samtang lokal nga panggamhanan sa Surigao del Norte mipadala og sakyanan sa nasipit aron pagsugat sa mga OFWs. Samtang ikalima nga kaso sa COVID-19 sa Caraga na itala. Samtang food packs padayon nga gihatod sa munisipalidad sa Malimuno. Samtang pagsaulog sa Idil Fitir, gidasig nga tumanon ang mga guidelines. Kasuhan nga mga barangay officials madungagan pa og 15 mga kaso giandam na sa DILG. Samtang IATF nakatakda nga mag-meeting may tungod na sa mga bag-ong guidelines karon mga kasyargao. Holiday karon mga kasyargao tungod sa pagsaulog sa Idil Fitir pagtapos sa Ramadan mga kasyargao sa atong mga kaigsunan nga Muslim. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargao. Good morning kaninyong tanan. Karon mga kasyargao dili na nato dugayon, dili na nato langanon atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ang atong kahimtang sa panahon karon mga kasyargao, ang tibuok dapit sa Mindanao makasinatis sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa madag-umon nga kalangitan, inubanan sa patak-patak nga pag-ulan tungod sa localized thunderstorm. Adunay hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan ngadto na sa habagatang silangang direksyon og hapsay ngadto na sa kasarangan ang pagbalod sa atong mga kadagatan mga kasyargao. Ni subang ang haring adlaw ganinang alas 5:22 sa kadlawon mga kasyargao og mosalop kini unyang gabi unyang hapon alas 5:55 sa hapon mga kasyargao. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargao. Please do like, share, follow sa atong Facebook page para nadaghan ang atong makahibalo sa atong mga latest update sa mga balita. Karon ang unang katikaran sa atong mga balita. Duha ka batan-on sikop sa kapulisan sa munisipalidad sa Del Carmen. Sikop ang duha ka batan-on human nga maaktuhan ang pagtransport o pagbiyahe niini sa gasolina ngadto na sa mga munisipalidad sa Del Carmen atol kini sa gipahigayon nga hiniusab public safety measures gikan na sa elemento sa Del Carmen Municipal Police Station nga padayon nga gipanguluhan ni Police Lieutenant Angelo Naldoza Ambid uban sa sa Police Staff Sergeant John G. Tukong sumala sa inisyal nga investigasyon nga gibana-banang miabot sa 540 ka litros ang maong gasolina nga adunay kantidad nga 24,300 pesos. Naila ang maong mga batan-on nga si Marvin Kiboy Heron, 21 years old, single assistant cook, o si Jovimar Heron Hovero, 19 years old, single estudyante, og ang duha parehong nagpuyo sa Purok 3, Barangay San Miguel, Dakpa, sakop ning isla sa Siargao, kasong pagsupak sa presidential
Decree number 1865 o an act defining and penalizing certain prohibited acts inimical to the public interest and national security involving petroleum and or petroleum products, mga kasyargaw. O gipahibalo sa ilang tawhanong katungod ang maong mga batanon, ang maong mga suspetsyado gidala na sa Del Carmen Municipal Police Station alang na sa sakto o igong disposisyon. Mao kana ang latest updates, mga kasyargaw, dito na sa Del Carmen, sa munisipalidad sa Del Carmen. Nadakpan sila tungod kay nakitaan man sila na nagbiyahe gikan na sa dapa gamit ang pambot ug dala nila mismo ang mga gasolina, mga kasyargaw. Samtang mga kasyargaw, ang atong latest update sa merkado publiko. Aniya karon mga kasyargaw ang atong latest update sa merkado publiko. Unahon nato ang presyo sa pamaliton sa gulay. Ang Bombay ana sa 120 per kilo, ang atsyal 110 per kilo, ang luya 200 per kilo, ang carrots 80 per kilo, ang patatas 90 per kilo, ang kalabasa 25 pesos per kilo, magdepende pa kini sa kadakoon. Sayote 12 per pieces o per piece, ang batong 10 ang bugkot, ang upo 50 per kilo, repolyo 90 per kilo, talong 60 per kilo. Ang presyo sa barawan 200 nga to na sa 220 per kilo, tamarong 140 to 160 mga kasyargaw, at nuhaw ana sa 110 nga to na sa 120. Posible pa kining musaka paglabay sa mga karong adlaw mga kasyargaw. Bulis 100 ngadto na sa 160 per kilo, bariles 120 to 160 per kilo. Ang gangis 220 ngadto na sa 240, ang muymoy 160 per kilo, magdepende pa kini sa kadakuon. Ang tangigi 300 to 320 pesos per kilo. Ang bangos naa sa 120 ngadto na sa 150 ang kilo, ug ang tamban sa 60 ang per kilo, mga kasyargaw. Mao ka na mga kasyargaw ang latest update nato sa merkado publiko. Sa tanang mamalit din ha mga kasyargaw, pili agayod ang presko. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Reorientation gihimo na usab sa Socorro Municipal Police Station. Gihimo na usab ang reorientation sa Socorro Municipal Police Station ngadto na sa mga nadakpan niini atol na sa gipahigayon nga mobile patrolling sa maong lungsod nga gipanguluhan ni Police Captain Alex Celis, ang Chief of Police. Kini tungod na sa pagsupak sa balaod nga gipatuman sa maong lungsod, kabahin na sa social distancing, pagsulob og face mask o pag-backride. Ato makita sa atong screen mga kasyargaw nga adunay gihimo nila na reorientation kana mismo, tapad mismo na sa ilang station mga kasyargaw sa Socorro sa mga kapulisan. Atong makita nga daghang gyapon ang mga nadakpan sa maong munisipalidad tungod wala kini nituman sa balaod o ang mga kamanduan nga gihatag o gipagawas sa maong munisipalidad. Nang ato lang hangyo kaninyo mga kasyargaw, atong pagasundon ang kamanduan sa atong panggamhanan aron dili kita mahimutang sa alanganin nga sitwasyon mga kasyargaw.
Happy viewing kaninyong tanan mga ka-Siargao. Good morning. Please do share sa atong page, follow mga ka-Siargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita. Duha ka tawo dakpan tungod sa pagbiyahe sa walay permit nga mga kahoy. Kung asa kini, dakpan sa kapulisan sa Del Carmen ang duha ka tawo nga nagbiyahe og walay permit nga mga kahoy atol kini sa gipahigayon og roving patrol og pag-implementar sa curfew dito na sa National Highway sa Barangay Esperanza, Del Carmen, sakop ning isla sa Siargao. Nakuha sa posisyon sa duha ka nadakpan ang nagkalain-lain nga sukod sa maong mga kahoy o tabla nga gilangkuban sa 11 ka 2x2x8 og 36 o 36 ka 1x8x8 nga gibana-banang miabot sa 221 board feet nga gibana-banang nagkantidad sa 6,630 pesos. Ang mga nadakpan na ilang nga sila Nixon Contreras Comon, 32 anyos, minyo, walay trabaho, og si Sir Juna Contreras Comon, 35 anyos, minyo, walay trabaho, og pareho nga residente sa Purok 7, Barangay Esperanza del Carmen, Surigao del Norte. Nasairan nga misupak ang mga nadakpan sa Presidential Decree 705 o ang Revised Forestry Code of the Philippines o kini karon ana sa kustodiya sa kapulisan. Kato mga ka-Siargao atol kadto sa pagpahigayon o roving patrol o pagpatuman o pag-implementar sa curfew dito na sa Del Carmen. Nadakpan ang mga tawhana tungod kay ni travel o biyahe nila ang maong mga kahoy, mga ka-Siargao na walay permit gikan na sa DNR o sa tanang ahensya nga musakop ni ini mga ka-Siargao. Samtang sa padayon nato mga ka-Siargao nga kausa dinhi na sa Siargao TV o sa Siargao TV News atong perming ipakita ang mga pahinumdom sa Department of Health alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Kaibigan, alam mo na ba kung anong dapat gawin upang iwasan at sugpuin ang COVID-19? Iwasang hawakan ang bibig, mata at ilong. Laging maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig sa loob ng 20 segundo. Linisin ang mga bagay na palaging hinahawakan. Kumain ng balanse at masusustansyang pagkain. Matulog ng sapat, huwag magpupuyat. Stay home. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga ka-Siargao ang perming pahinumdom sa Department of Health alang na kanato mga katawhan. So pagasundon nato na mga ka-Siargao kay kana ang usa sa mga makasulbad nato alang na sa pakigbatok sa COVID-19. Happy viewing sa tanang viewers nato. Happy viewing, happy birthday sa tanang nag-birthday. Unta na magmalipayon ang inyong adlaw mga ka-Siargao. Karon ang dugang nato nga mga balita. 30 ka pamilya sa syudad sa Surigao nakadawat og food packs og face mask gikan na sa kapulisan. Mihatag og food packs og face mask ang kapulisan sa syudad sa Surigao sa pagpangulo mismo ni Surigao City Chief of Police Lieutenant Colonel Christian Raffles II ngadto na sa 30 ka pamilya dito na sa Barangay Punta Bilar ingon nga kabahin sa Kapwa Ko Sagot Ko program sa PNP. Sumala pa nga ang maong aktibidad dili mahimo kung wala ang tabang o suporta sa mga organisasyon sama sa Philippine Eagles of Caraga 3, Practical Shooting Association of Surigao del Norte Incorporated,
Brainers Enterprises, Sand and Gravel o Galadlad Karaga Incorporated. Dugang pa nga ang maong hinabang sa tan-aw gamay lamang o simple hira apan dako ang impact niini karong anaata sa panahon sa kalisod mga kasyargaw. Atong nakita sa mismong screen nato mga kasyargaw nga gihatag ang maong mga relief packs para na sa atong mga kaigsuunan nga kabus mga kasyargaw. Kini kabahin na sa kapwa ko sagot ko program sa PNP. Happy viewing kang Jairain Murillo, Christine K. Rain Fajardo, Jack Anderson, Junri Valenzuela, Juven Humawas o George Gonzales. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning. Samtang mga kasyargaw ang atong horoscope karong buntaga. Kini nga horoscope nato mga kasyargaw, giya lamang alang na sa atong kalambuan sa matag adlaw og success nato sa tibuok nato kinabuhi. Atong ihatag alang na kaninyo. Ang atong horoscope karong adlaw pit sa 25 sa Mayo, mga kasyargaw tuig 2020. Sa Aries, very robust ang imong imagination karon. Sugdan nimo ang bag-ong project. Ayuhon nimo ang conflict sa home life. Ang lucky number nato karon 51, 35, 16, 43. Og ang lucky color emerald green. Sa Taurus, untap ka sa imong plano karon. Daghang bahandi ang gihatag sa project nimo. Lucky number 54, 21, 35, 15. Og ang lucky color golden o gold mga kasyargaw. Gemini, ang unang impulse karon muhatag og kalipay. Purely delightful ang imong experiences karong adlaw. Ang imong lucky number 32, 25, 53, 49. Ang lucky color nimo ivory white. Sa Cancer, ang imong natural flexibility ang mag-solve sa imong problem. Mag-celebrate ka sa imong feelings sa love expression. Lucky number nimo 43, 29, 17, 52. O ang lucky color usab nimo gold. Sa Leo, exciting ang process sa argument sa imong neighborhood. Learn to celebrate differences. Ang lucky number 19, 49, 53, 22. O ang lucky color jade green. Sa Virgo, ayaw pag-waste sa imong time sa pag-listen o pagpaminaw sa rumors o chismis. Mag-research sa mga facts aron maayo ang imong plano o desisyon sa trabaho. Kamatuoran mga kasyargaw. Ang lucky number 43, 25, 39, 56 ug ang lucky color carnation pink. Sa Libra, maayo karon ang imong trabaho, ang imong love na solved na sa inyong issue. Ayaw paglalis sa money, aron dunay harmony. Ang lucky number 32, 57, 26, 38. Ang lucky color peach. Ang imong love nagtrust sa imo. Sa Scorpio na mga kasyargaw, ang imong love nagtrust sa imo sa usa ka secret. Kinahanglan duna kay discipline aron matago nimo ang sikreto. Ang lucky number 54, 25, 36, 48 o ang lucky color vermilion red. Sa Sagittarius, ang gahom karon naa sa imong abilidad sa pagtransform sa imong emotional expression nga maghimog progress sa imo o sa imong mga love. Lucky number 29, 56, 45, 12 o ang lucky
lucky color toffee brown. Sa Capricorn, ang imong friend mohatag sa imo og serious truth. Kinahanglan ayuhon nimo pag-study sa mga kamatuoran. Ang lucky number 58, 37, 29, 41. Ang lucky color pistachio green. Sa Aquarius, ang imong family discussion nag-focus sa investment abroad. Daghan variety nga himuon aron safe ka. Lucky number 19, 56, 39, 28. Ang lucky color butterscotch yellow. Sa Pisces, dunay surprise travel. Ayuhon nimo pag-compose sa healing songs aron daghan ang imong ma-cure sa supernatural nga sakit. Ang lucky number 53, 21, 36, 42 ug ang lucky color nimo mga kasyargaw is scarlet red. Mao ka na mga kasyargaw ang atong horoscope karong adlaw mga kasyargaw. Kana mga kasyargaw giya lamang alang na kanato aron makapud nato ang success apan ang muhimo ana na mga butang kita raman gihapon mga kasyargaw. Good morning everyone from Yads Diaz. Good morning usab kanimo Yads Diaz. Happy viewing kanimo. Happy viewing sa tanan. Good morning, good morning, good morning. Samtang sa lain nato na mga balita mga kasyargaw. Lokal nga panggamhanan sa Surigao del Norte mi padala og sakyanan sa nasipit aron pagsugat sa mga OFWs. Mi padala kagahapong adlaw mga kasyargaw ang lokal nga panggamhanan sa Surigao del Norte nga mobiyahe o mukuha sa 35 ka mga OFWs nga gipauli sa Pilipinas gikan sila sa Manila nga residente sa atong probinsya. Nasayran nga katakda kagahapong adlaw. Nakuha na sila kagabi mga kasyargaw alas 8 sa gabi ang pag-abot sa mga OFW sa Port of Nasipit. Dayon dalhon kini o gidala na kini sa Surigao del Norte Provincial Hospital dito na sa Badas Placer. Ingon nga drop point alang na sa pagpahigayon sa mga protocols nga kinahanglanon. Atong makita mga kasyargaw sa atong screen nga gipadala mismo sa probinsya Surigao del Norte ang bus o mga shuttle bus o atong makita usab mga kasyargaw nga gikuha na mismo kagabi alas 8 mga kasyargaw ang maong mga OFWs o pagadalhon na kini dinhi sa Surigao del Norte o doon na sila pagahimon nga protocols dito na sa Provincial Hospital sakop ning atong probinsya Surigao del Norte. Good morning gikan na kang Liza Espin Resnera II. Happy viewing kanimo. Magandang umaga po. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw. Ikalima nga kaso sa COVID-19 sa Caraga na itala. Gikumpirma sa Department of Health Caraga kagahapong adlaw ang ikalimang kaso sa COVID-19 sa rehiyon nato dinhi na sa Caraga base na sa resulta nga gipadala sa Southern Philippines Medical Center kon SPMC sa Davao. Sa kinatibuk ang 47 ka laboratory results, 46 niini ang negatibo ug usa ang nagpositibo. Sumala pa nga ang ikalimang nga may positibo. Usa ka 65 anyos nga lalaki gikan na sa Agusan del Norte nga mibiyahe gikan sa Manila ni atong Pebrero og karon asymptomatic. Nasayran nga may positibo kini sa gipahigayon nga rapid antibody test mga kasyargaw.
ado nga ganausab ang atong positibo din na sa Caraga region mga kasyargaw. Ana karon kini sa Agusan del Norte mga kasyargaw. Gipahigayon na karon ang striktong pagbantay kaniya mga kasyargaw og ang pagpatuman sa mga protocols aron na sa pag-contain kaniya mga kasyargaw. Mao kana ang ikalimang kaso sa COVID-19 sa Caraga mga kasyargaw. Ikalima na kini din hina sa atong rehiyon. Samtang mga kasyargaw, ato na usab balik-baliko nato usab dinhi na sa atong programa nga ang dunay pahibalo nga paglikay sa mga fake news mga kasyargaw. Adunay advisory karon ang DOH, DILG o guban pang sakop sa gobyerno. Atong tanawon mga kasyargaw. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag kaagad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Mao kato mga kasyargaw, ang pahinumdom sa Department of Health Sub sa fake news o batok sa fake news mga kasyargaw. Atong surion gayod, atong pagbansay-bansayon kung unsa gayod ang tinuod nga mga panghitabo mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Please do share, like sa atong page mga kasyargaw o sa akong mismong page na Kuya G. Salamat kaninyong tanan mga kasyargaw. Dugang nato na mga balita dinhi na sa atong programa Siargao TV News. Food packs padayon nga gihatod sa munisipalidad sa Malimuno. Padayon ang paghatod sa DSWD Field Office Caraga sa 2,609 ka family food packs sa lokal nga panggamhanan sa Malimuno, sakop ning atong probinsya. Nasayran nga ang mga family food packs nagkantidad sa 940,022.70 cents nga mamahimong tabang sa mga apektado sa community quarantine sa maong lungsod. Kini nga lakang nahimo tungod sa padayon nga suporta sa DSWD lakip ang lokal nga panggamhanan sa Malimuno og suporta sa PNP ilabi na sa dali nga pagtabang sa mga katawhang apektado sa COVID-19 pandemic. Atong nakita mga kasyargaw sa atong screen ang maong pagpanghatag o pagpang apod-apod o pagpang deliver sa maong mga bugas mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa padayon nato nga kausa dinhi na sa Siargao TV mga kasyargaw, ato usab tan-awon ang national strategy sa atong panggamhanan batok na sa COVID-19.
Mao kato mga kasyargaw ang national strategy batok na sa COVID-19 nga gipagawas sa atong gobyerno. Atong balik-balikon gayud na dinhi na sa atong programa Siargao TV News mga kasyargaw aron daghan kamo nga makahibalo nga aduna di ay mga gihimo nga mga lakang ang atong gobyerno mga kasyargaw. Karon ang mga dugang nato nga mga balita. Pagsaulog sa Idil Fitir, gidasig nga tumanon ang mga guidelines. Gidasig karon sa Department of the Interior and Local Government kundi DILG ang atong mga kaigsuunan nga mga Muslim nga i-adapt o i-follow ang mga guidelines nga giset sa National Commission on Muslim Filipinos aron masiguro ang safety o kaayuhan sa tanan ilabi na anaan ra karon karon sa COVID-19 pandemic mga kasyargaw. Nasabtan man nato mga kasyargaw nga tapos kini karon sa Ramadan ang Idil Fitir. Apan gihangyo sa National Commission on Muslim Filipinos nga ang mga kaigsuunan nato nga mga Muslim mo sunod o mo follow gihapon sa mga protocols o safety measures mga kasyargaw. Holiday karon mga kasyargaw. Happy viewing kaninyong tanan. Good morning sab kaninyong tanan. So mga kaigsuunan nato nga Muslim adunay gipagawas nga kamanduan o i-follow ninyo usab ang mga protocols nga gihangyo sa atong gobyerno. Good morning Siargao. Maayong buntag kaninyong tanan. Happy viewing mga ka-Siargao. Karon ang dugang nato ng mga balita pa mga ka-Siargao. Kasuhan nga mga barangay officials madungagan pa og 15 mga kaso giandam na sa DILG. Giandam na sa Department of the Interior and Local Government ang 15 pa nga kaso batok sa pipila ka barangay officials nga adunay kalabutan sa giingon nga anomalya sa pagpanghatag sa cash assistance ilalom sa Social Amelioration Program. Base na sa laging handa virtual press briefing, giingon ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya nga kasamtangang giimbestigaran na ang 93 ka lokal nga opisyal nga giingong nalambigit ni ini. Dugang pa nga gisugo na sa usab ni Secretary Eduardo Anyo ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group kon PNP-CIDG nga hawiran ang kaso batok sa mga opisyal nga posibleng adunay kalabutan sa anomalya. Sa pinakaulahi nga tala sa DILG, miabot sa 400 o 400 ka individual ang mipasaka og reklamo batok na sa mga lokal nga opisyal. Mao kana ang pamahayag karon sa Department of the Interior and Local Government mga ka-Siargao mahitungod na sa mga gikataho o gireport o gipasakahan og reklamo nga mga barangay officials kalabot na sa mga anomalya nga gikalambigitan sa maong mga opisyales. Good morning, happy viewing kaninyong tanan mga ka-Siargao. Ang total confirmed case na nato mga ka-Siargao sa tibuok nasod sa Pilipinas ana na sa 14,035. Mao kana ang opisyal nga
tala sa mga naapektaran sa COVID-19 mga kasyargaw o ganaana sa 3,249 ka mga naka-recover na mga kasyargaw ang batok na sa COVID-19. Padayon ang atong pakigbatok mga kasyargaw sa atong gobyerno o batok na sa COVID-19. Tungod kay wala pa tanahuman mga kasyargaw sa pandemic o sa pandemya na atong naamgo karon. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita mga kasyargaw. IATF kung Interagency Task Force nakatakda nga mag-meeting mahitungod na sa bag-ong mga guidelines. Nakatakda nga mag-meeting karong simana ang Interagency Task Force kung IATF mahitungod na sa posibleng dangatan sa mga lugar nga anaa sa ilalom sa Enhanced Community Quarantine kung ECQ o Modified Enhanced Community Quarantine. Giingon ni IATF o Presidential Spokesman Harry Roque nga isa pinal na sa IATF ang bag-ong guidelines alang na sa mga lugar nga anaa sa ECQ, MECQ o GCQ. Sumala pa nga kinahanglan nga masiguro sa panggamahanan ang sunod nga lakang ilabi na nagkaduol na ang pagtapos sa mga gipatuman karon nga mga protocols sa Mayo 31. Gi-insister pa ni Roque nga importante ang klaro nga protocols ilabi na sa mga ana-ana sa GCQ areas o pagpatuman sa GCQ areas mga kasyargaw ilabi na sa mga guidelines ni ini. Atong atangan ang maong meeting nila mga kasyargaw. For sure, ipagawas nila kini sa ilang virtual presser mga kasyargaw. So, atong atangan ang maong mga guidelines ilabi na sa meeting nila karong simanaha. Happy viewing mga kasyargaw sa tanan nato na viewers din na. Good evening, good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Mayong buntag kaninyong tanan. Sa atong history karon mga kasyargaw, natay gamay nga history alang na ninyo mga kasyargaw. Sa atong history mga kasyargaw, karong adlaw mga kasyargaw, May 25, 1895, gisugo ni Governor General Ramon Blanco ang pag-exile sa 9 ka prominente nga citizen sa Malolos, Bulacan ni atong May 25, 1895 nga sumala pa adunay giingon nga conspiracy batok na sa simbahan. Naila ang 9 ka prominente nga citizen o tawhana nga si Don Manuel Crisostomo nga gilabay dito na sa Hulo, Don Seferino Aldaba nga gilabay sa Puerto Princesa, Don Juan Aldaba nga gilabay usab sa Hulo, Don Saturnino Bendia nga gilabay sa Puerto Princesa, Don Anastasio de Leon nga gilabay sa Davao, Don Justo Chodoro nga gilabay sa Hulo, si Don Valentin Aldaba gilabay dito na sa Cotabato, si Don Vicente Gatmaitan gilabay sa Iligan, o si Don Luis H. Del Pilar nga residente sa provincial capital sa Bulacan niadtong Tayma gilabay sa Sarangani. Tungod kay aduna daw conspiracy o adunay conspiracy
nga nahitabo. Kini sila tanan mga kasyargaw, relatives ni Marcelo H. Del Pilar. Mao ang history nato dinina sa Pilipinas niadtong May 25, 1895. Samtang niadtong May 25, 2011, giundang na ni Oprah Winfrey ang iyang The Oprah Winfrey Show niadtong May 25, 2011 mga kasyargaw. 25 years na ang iyang programa o kini giundang na niya niadtong 2011. Samtang niadtong May 25, 2012 mga kasyargaw, ang SpaceX Dragon nahimong pinakaunang commercial spacecraft nga milanding mga kasyargaw sa International Space Station. Ang SpaceX mga kasyargaw, ang nanag-iya niini si Elon Musk. Niatong May 25 usab 2017 mga kasyargaw, nadawat ni Mark Zuckerberg ang isa sa mga miimbento sa Facebook ang iyang honorary degree sa Harvard University. Ingon nga ni drop siya ni atong 2004 sa maong universidad. Nadawat niya kini Mayo 25, May 25, 2017 ang iyang honorary degree dito na sa Harvard University. Mao kana ang gamay nato nga history karong buntaga o karong adlaw mga kasyargaw. Unta na ako'y nahatag nga gamay nga input alang na sa trivia mga kasyargaw. Mao kana mga panghitabo Mayo 25 sa nakalain-laing panahon o mga katuigan. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning kaninyong tanan. Dinhi mga igsuon, mga kasyargaw, mga viewers nato, natapos na usab ang atong pag-uban dinhi na sa programa Siargao TV News. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw. Kininyong nag-alagad sa live stream, Kuya G, muingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili mahisuk kamod. Good morning, ingat, Pilipinas!